everything that happens to you as a believer, God has a purpose. Jesus Christ as the food, the bread of life. A believer in the Lord Jesus Christ. Because that's the only way. That's the mechanics. How He can provide you with all the weapons. Scar tissue of the soul, reverse process, reversionism. If you know Christ now, if you know who He is, who and what He is, what His plan for you, then you have seen the Father. God, through His grace, has put up the Vic Balbido Evangelistic Ministry as a means in delivering His message of comfort and hope in these trying times of the world situation. God's Word stands as the only message of hope and comfort, and it alone brings the Word of God to the world for man's eternal salvation. Here now is Evangelist Vic Balbido with some words of inspiration for believers in Christ to ponder upon. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word. Be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that He will send forth laborers into His harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. For the work of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Let all that you do be done in love. Romans 1:16, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first,
and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Proverbs 3:1, my son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, for length of days and years of life and peace, they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. The next few moments are devoted to silent prayer. Mag-ampot ta sa hilom. Anakay tinagong panimuyo sa imong pagka-saserdote, ang imong pagpili sa rebound, ginganla nato kini og recovery technique of 1 John 1:9, kung kini kinahanglan man, to ensure the filling of the Holy Spirit for the perception and metabolization of Bible doctrine. You also have the opportunity of blotting everything else out except concentration on the teaching of the Word of God. In preparation for our study, let us pray. Let us pray. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this devil's world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. We are grateful that we live in the church age and in no other dispensation, where we have been given so much, and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. We now pray that God the Holy Spirit will challenge us regarding the things that we are going to take up today, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, maayong adlaw kaninyong tanan, aniya sab kita nining higayuna sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. This is English Visayan version kining atong pagtuon under kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So, nining adlawan, nagpasalamat kita sa Dios nga nakita sa mayong panglawas. We are alert with a clear mind. We are alive and still breathing, alive and kicking. Kining tanan, gumikan lamang sa kaluoy, gugma, kortesya o grasya sa Dios. Dili kita takos nini. And the truth is, dili kita gani kita takos ka mabuhi. Apan, gipabuhi pa kita sa Dios ni hangtod ni higayuna, gumikan kay ana siya plano sa atong kinabuhi. We do not deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kay kining tanan, grasya man. Ang atong paghisgutan nining adlaw, bahin kini sa protokol nga plano sa Dios. Ang protokol nga plano sa Dios ato kining tutukan. Og unas tanan, ang pulong sa Dios kung kini itudlo, wa kini pagtahod. It's in English, it says God is no respecter of person, no respecter of the age or profession or status. Unsa may imong kinaadman, unsa ka man, doktor ka ba, o unsa imong status, God is no respecter sa imong pagka-persona. Now, ang pulong sa Dios sa kiniitudlo sa manining atong ginahimo, paamgo ka nato and recognize sa atong mga kahiwian o mga kalapasan
atong mga kaluyahon o sa atong mga dili matarong nga mga buluhaton or ang atong mga sala ngadto sa Dios. Makaamgo kini samtang kita minaw sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Mabitaw nga usahay mo ingon kita nga mura mag-ako'y giigo nini. Dili ra ba? Ang tanan mo ay tumong punteriya sa pulong sa Dios. Mo na giingon sa mga amigo nato nga back home, giingon sila ang maigo sa tingin nila they have some kind of sinultihan bato-bato sa langit ang matamaan huwag magalit tinagalog mapuda. Well anyway, ang tinuod yun kinsa gani kadtong makadungog sa pulong sa Dios o mubati siya inaigo ang tinuod na kitang tanan may punteriya. It is addressed to everybody. Why exception? So, kung itudlo ang pulong sa Dios, magatudlo kini unsay angay natong buhaton aron atong mabuntog ang atong mga kaluyahon ug sa atong mga kasalanan. Ug kini ra bang pulong sa Dios di na mobalik ngadto kaniya. It does not go back to him void. So, ayaw pagunahuna nga ang nagatudlo sa pulong sa Dios mao'y nagaigo nimo or personally attacking you. Ang pulong sa Dios does it. Mao'y nagabuhat niya na because the Word of God is alive and powerful and sharper than any two-edged sword. Kana may kanunay na itong ginabat-batin ni sa di pa kita magsugod sa pagtuon sa pulong sa Dios. Yes, Bible doctrine or the Word of God hits without exception. Hits anybody without exception, including the one teaching. Apil na, kanang gatudlo. Igo po siya. Sa ako nang giingon, why gipili lagi. Now, kining atong paagi sa pagtudlo dinhi, this is the teaching ministry of God the Holy Spirit. Ayaw damhang kining nagatudlo dinhi tagaw taw dinhi maoy iya kining una-una dili. Una-una kini sa Dios kining atong ginatudlo dinhi o ginatun-an. Ug hibaw kabag unsay Yahweh aron ka makakat-on sa pulong sa Dios, it is objectivity, not subjectivity. Unsa man ang objectivity? Ang objectivity is having your focus and concentration sa mensahe, dili sa nagadala sa mensahe. So the issue is the message, not on the messenger. Kaya ang messenger, ang nagdala sa pulong sa Dios, instrumento ra siya. Galamiton ra siya. Now, lain pong Yahweh to learning doctrine, mao ang baton o bukas nga pangunahuna, an open mind. Kay kung na kay bukas nga pangunahuna, mao kini ang Yahweh nga ikaw matudluan. O nuntan pagyud sa imong pagkamapaubsanon, humility. That is the key to teachability, ang imong pagkamatudluan. Unya, imong respetahan, imong tahuron ang otoridad sa nagatudlo. Kay ang nagatudlo lagi, dili man mao'y isyo, it is ang gitudlo. Ang Espiritu Santo mao ang nagahatag kaniya ni ining gasa sa pagtudlo. Ang Espiritu Santo ra mo'y naghatag ng gasa sa pagtudlo. Not everybody has that spiritual gift, dili tanan. So ang otoridad sa nagatudlo nagagikan kini sa supreme authority na ang Dios. So siya nga nagatudlo, wa gyud siya luna. He has no room to be arrogant.
and proud of the gift nga iyang nadawat gikan sa Dios. Wala. Inay magpabilin siyang pagka mapaubsanon. So, gawas pa niini kining atong ginabuhat pagtuon sa pulong sa Dios, pagsimba kini, it is a worship. Ngano man, nganong nakaingon man ta nga kini worship, it is a worship tungod kay it is in this Bible study nga nagahatag kita sa Dios ug sa iyang pulong ug bili sa atong kinabuhi. It is in this Bible study that we give God and His Word worth sa atong kinabuhi. That's why ang word nga worship is taken from two English words, worth ug ship. Worth, bili. Ship is the suffix. Thus, we are worshiping God. And what really does worship mean? Unsa magyubot pasabot sa pagsimba? Worship, paminaw, worship means the exaltation of the person and character of the Lord Jesus Christ. Mao kanibot pasabot ang atong pagtamod, pagtahod, honor and respect and praise ngadto sa Dios. Ug sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, kita nagasubay lang gyud, nagasunod lang gyud sa mando sa Dios nga atong usbo ng atong pangunahuna, renovate our mind with sound mind, with confidence. Ang pag-aplikar, paggamit na sa gitawag nato o post-salvation epistemological rehabilitation, kinahanglan tag-rehab. Labi na natong mga bag-o, pakintang mga magtotoo, kung bag-o ka pang nakadawat sa kaluwasan din, nang inahanglan kag rehab. Pulihan na ng imong mga tawhanong pangunahuna, ngadtos mga pangunahon ng Diyos nun, una-una ni Kristo. Sigun 1 Corinto 2:16. Unya, gawas pa niini, gikinahanglan ta pagsunod sa mando sa Dios nga gikinahanglan ang atong pagpasiuna, prioritize sa pulong sa Dios. Mao na atong priority sa atong panginabuhi. Mao ay nag-una una natong gihatagan og bili, prioritize God's Word. Gawas pa niini nga gikinahanglan nga kita magakinabuhi na in the light of eternity. Kay kining atong kinabuhi, ingon nga mga magtutuo nining panahon sa simbahan, kini pangandam, kini this is a preparation for eternity. Apan actually, naga sugod na ta sa eternity, dinhi pa sa yuta. O kini atong klaro gid sa samtang kita nagapadayon sa pagtubo diha sa pulong sa Dios. Segundo Pedro 3:18 nga kita patubuon diha sa pulong sa Dios. 2 Peter 3:9, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ug sa atong pagbuhat niya na adlaw-adlaw. Yes, adlaw-adlaw. On a daily basis, kay nga naman, hangtod kining pulong sa Diyos mahimo na yung tinuod, klaro, tinaw, takaw na sa atong dalamhan nga anhan nimo tinaw gyud, maklaro na gyud si Ginoong Jesucristo sa imong kinabuhi. O ikaw maokupado na kang Ginoong Jesucristo. Unsa ba pasabot? Maokupado. Well, okupado kanang mao ra gyud ang imong naa sa imong galamhan, sa imong pangisip, sa imong panunduman, you see, panalitan, na ay mutawag di mo sa telepono kinta, mahimo ba, o tradiyot sa, kay okupado ko, na akong gibuhat, busy ko. So, mo ka na ang buot pasabot nga okupado, mo ay nagahari sa imong panghunahuna. Si Ginoong Jesucristo, mo na ay naga-okupado diha sa imong galamhan. Now, kita usab gimanduan sa pulong sa Dios sa
pag kaana sa husto nga dapit, the right place, at the right time, sa husto nga tukmang panahon, with the right attitude, sa husto nga pagtagad. Okay? So we must be in the right place, at the right time, with the right attitude. Unya, sa atong pagbuhat sa mga adlaw-adlawng buluhaton, we do this as unto the Lord. Dili kay unsa parang kinsa. Like for instance, ikaw nagatrabaho sa ka opisina o ubos ka sa imong manager. Ayaw, una-una nga, ikaw nagbuhat para sa manager o sa inyong kumpanya, dili. As unto the Lord. You see? Kaya nga naman, na ituyo ang Diyos nga, gibutang ka diyan ng lugaran, yan ng opisina ha. Yan ang imong gitrabahoan. God has always a purpose. Gibutang ka diha, kaya na siya ituyo. So, sa imong pagbuhat sa mga buluhaton nimo diha, sa funksyon nimo diha sa imong trabaho, you do it as unto the Lord. Sa imong pagbuhat niya na ikaw nag-unsa, di lang kayo nagtabang sa imong kumpanya, di lang kayo nagtabang ka sa imong manager, kundi nagtabang ka sa Diyos. Number one, yun. Na kay, dili kay gitabangan mo ang Diyos. But pasabot ka, kanang imong gibuhat, you do it as unto the Lord. Sabot ka? So, mao ka na, ang buti pasabot, doing things as unto the Lord. Kunya, sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, maugmad nimo ka ng imong katakos sa pagkinabuhi. You develop your capacity for life. Be it prosperity or poverty sa imong kinabuhi, you know how to handle it. Magkamao ka na, may katakos ka na sa pagsugakod o pag-tubang niya na, dala niya na, how to handle it. You see? Kaya na kay capacity. Anya gawas pa niya na sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. You develop your personal sense of destiny. Ang sabot pasabot. Na kay personal, imong kaugalingong paglantaw na sa imong dadagatan. Ibaw ka naman sa, naklaro naman nimo, na ugmad naman yun diya sa imong galamhan, ang imong dadangatan, ang imong destiny. Kayon sa, luwas ka naman. Human mo dawataw, tuuhis Ginoong Kristo nga imong manluluwas, nasayod ka na diha-diha. Samtang ikaw nagtuon sa pulong sa Diyos, maugmad ka ng imong kaalam nga ang imong padulngan na sa imong destino. Okay? Your future destiny. So, you develop your personal sense of destiny. Unya, sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, maanad ka na to be in sync with God's perfect timing. How? Ang sound. Pinagi sa pagtubo diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo. Segundo Pedro 3:18. Unya, apply the pertinent doctrinal rationales. Kay kadaghan kayo mga doctrinal rationales nga atong maggamit sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Example, rebound, kining pagkumpisal. That is one doctrinal rationale. Faith rest drill. That is one doctrinal rationale. Unsa pa? The 10 problem-solving devices nga giandam sa Dios. That is also doctrinal rationale. Feeling of the Holy Spirit. Divine sphere. All of this, mga doctrinal rationales, kinadaghanan na ta na ma-apply, magamit sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Nga naman yung naingon man tanini, mga kini sa atong pagpadayon, pagkamalahutayon, pagkamasubayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Imo naman kung priority ang pulong sa Diyos. So, automatic ka na. Mahimo na ng second nature sa imong kinabuhi. Now, timanan usab nato kining prinsipyo
nga ito naman hindi tuki kaniyan to pa na ito lang balik-balikon. Repetition is the best teacher. Husto? That is the process of inculcation. Pag, unsa, sabi niya, pag sinil-silay. Sil-sil ba? So, in English nga, na term nila, let it sink in. Okay? Mo, suod yun as imong, unsa, in the inner sanctum of your soul. Niya prinsipyo, ato naman hingingon sa una, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang buti pa sa bot, sabi ni Saya, ang kapaspason sa atong pagkaton, kinahanglan mulabaw kini sa kapaspason sa atong pagkalimot. Sakto ba lang bilin Saya? The rate of learning must exceed the rate of forgetting. You see? Kada, sige, adlaw-adlaw, mapaspas ka na yung pagkaton. Kinahanglan mo labaw pa ka na sa kapaspason sa imong pagkalimot. So we have to think the mind of Christ. Kung imo nga bilihan ang Biblia diha sa 1 Corinto 2:16, mao ka nang giingon diha huna-huna ni Kristo. Imagine, huna-huna ni Kristo, huna-huna sa Diyos mao na imong gamiton sa imong paghuna-huna. God works His plan in our life through circumstances, ba? Pinagi sa mga nagkalalayang mga kaintangan sa kinabuhi. Anha mo lihok ang Diyos sa iyang plano sa atong kinabuhi. Let the metabolized Bible doctrine circulate mo tuyok-tuyok na diha sa imong unsa, imong galamhan sa imong pangisip. See? Magatuyok-tuyok na diha sa imong stream of consciousness. Now, ni mga punto nga itong gida kanimo, pagpahinomdom kanimo, unsa ka mahinungdanon di ay, nining atong ginabuhat, nga adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. This is the most noble nga buluhaton sa usa ka magtotoo, pagtuon sa pulong sa Dios, pagtuon, pagkaton, pagtuo niya ng imong nakatunan o paggamit na niya sa imong kinabuhi. Nawa ko kang tagaan kining na ay keys, Yahweh, real keys of success in life. Okay? Kay mao niya itong tumong to be unsa winners in life. Mao man kana ang kanang mando sa Dios nga pagkabuton ta niya ng dapit nga kita madinaugod sa atong kinabuhing Kristohanon. God wants us to become winners in life. Okay? In fact, God is the author of winners. Siya ang tignugna ng mga mannaog. Kung buot kang mahimo mananaog sa imong kinabuhi, now, di sa nato isgutan ang doktrina o unsa diha sa imong kinabuhi. It's about your life. Okay? Imong kinabuhi karon. Tutuki ka ng imong kinabuhi karon. Okay. Now, the real keys of success in life, ang tinuod, matuod yun, mga Yahweh sa pagkamadinaugon sa kinabuhi. Dili pinaagi sa mga steps nga gisugyot by any secular books like How to Win Friends and Influence People. Mao niyang imong sagad nga mabasa karon if you want to be a success in life kuno niya basahan ang libro nga nag-ingog How to Win Friends and Influence People. Okay, unsa man ang Yahweh nga atong ikasugyot gikan sa kamatuoran una niini. Okay, are you ready? Ang una nining Yahweh is paminaw, get saved by faith in Christ alone. Paluwas, pinaagi lamang sa paagi sa Dios, dili paagi sa tao, paagi kini sa Dios by faith alone in Christ alone. Acts 16:31 ang sa gisulti.
Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 4:12, mansay gisulti, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Si Ginoong Jesucristo mismo nagasulti siya sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Okay? So, unang yawi, get saved by faith in Christ. Ikaduhang yawi, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Abri ang imong Biblia diha. 2 Peter 3:18. Nagasulti diha nga patubuon kita diha sa grasya o kay balo ni Ginoong Jesucristo. Ikatulo. Nanay ikatulo na ni Yahweh, ha? Prioritize God's Word. Unaha. Pasiuna na nimo ang pulong sa Diyos. And then expose yourself to doctrinal Bible studies. Kini nga itong ibuhat, this is doctrinal Bible studies. Nga makita ra ba nimo kung ikaw sig tambong ng mga bisag unsang classes Bible study, di ba matandi na nimo, makumpara na nimo, may buwan na nimo unsa kalahi ning ato. This is doctrinal. Ang sagad karon ng mga Bible study kani mga sharing type. Kana ba unsa imong una-una ni Brad, sa una nimo ini sister. Okay? Una-una nila mga tawhanon, human viewpoint ang sangkuan. Okay? Apan kini ato kinuy-kuyay produkto na kini byproduct kini mga kinuy-kuyay o makuti, thorough, meticulous nga pagtuon sa pulong sa Dios sa mga pastor, teacher nga may gasa sa pagtudlo, gasa gikan sa Espiritu Santo ug sila mo igitugahan. Nagkinuy-kuya sa tuon ug kining atong gihimo sa Bible study nini doctrinal byproduct na ni murag ato na lang ning pagkaon pagod ni human nato lutua pinagig lami kayong recipe. Espiritu Santo mo ay nag-andam sa recipe o mga pastor teachers nagtuon nini, nagluto nini o igo na rin gibutang sa lamisa. Kini mo ay atong pag-unsa ning tangka na lang kita sort of sa lamisa o ato kining unsa gikaon, giusap mo na ni ako malikon. This is a doctrinal Bible study. Grasya kining gihatag sa Dios, gitanyang kini sa tanan ng mga magtotoo. Why exception? Why tanaw unsang mga denomination ni mo diha? Basta kung indawat ka ng Ginoong Jesucristo ng imong manluluwas, ikaw magtotoo o ikaw mao'y urumbo, mao'y puntaria, mao'y unsa gi-address nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Padayon ta. So therefore, number 3, key, mao ni ikatulo, expose yourself to doctrinal Bible studies. Sama nini atong ginabuhat. Kay iginahanglan ng atong husto na yung priority. Unsay gisulti sa Mateo 6:23, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Idugang pa niya kanimo. Okay. Ang ikaapat na Yahweh, organize your life around God's Word. Ipahilo na ang imong kinabuhi palibot sa pulong sa Dios. Okay? Mao kanay ikaupat. Ikalima, gamita ang napulo ka mga solusyon sa problema nga giandam sa Dios. God's 10 problem-solving devices. Unsa man to? Ato maning gihatagan og silbing memory aid, RFFG, DPIHPO. Ang pasabot nini,
Kaya na po maning mga solusyon sa problema, paagi kini sa solusyon sa problema nga gihatag sa Dios nato, mao kining ang una nini rebound, kumpisal. Sunod, feeling of the Holy Spirit. Sunod, fellowship with God. Okay, ang imong pakikabitay. Ikaupat, unsa man ang imong pag-oriented sa grasya, grace orientation. Ikalima, doctrinal orientation. Ikaunom, personal love for God, personal imong pugugma ngadto sa Dios. Ang ikapito, ang impersonal nga gugma ngadto sa tanang tao. Ikawalo, mao ang inner happiness na nakay sunod dun ka nga kalipay. Siyam, ang imong personal sense of destiny, katong atong giingon kaganiha, na nakay personal nga pangisip o pang huna-huna sa imong galamhan ang imong dadangatan. Okay? Unya ang ikanapo nga problem-solving device, mao na ang imong pagka-okupado na kang Ginoong Hesukristo. Ikaunom, claim God's promises. Ang kuna, ang mga saad sa Diyos, every single moment of every day, sa matag gutlo sa imong kinabuhi. Ang kuna na, dawata na ang mga saad sa Diyos. Claim. So, ang pangutana, pila naman ka mga saad nga imong na katunan gikan sa pulong sa Diyos. Kaya ang Diyos, anaarabay pilang saad niya? How many promises God has for every believer? Na siya'y 7,000 ka mga saad. 7,000 promises ang Diyos. Natingali mo yung kahama na Diyos Biblia. Nga ang Diyos na 7,000 saad. Well, kini lagi sa itong ginaingon, byproduct kini sa makuting pagtuon ug kining ug imo lang yun ning pangutan-on kung unsa man ang basihan nimo. 7,000 promises sa Dios. 7 is the perfect number of God. Okay? 7. Ang ikapito, 7 is God's number. So, gihatagan na ito kini gibukaton pinagi sa mga prinsipyo sa pulong sa Dios na God has 7,000 promises for every believer. Kung ikaw magtutuo niining higayon na nagpaminaw kanini, na ay 7,000 ka mga saad ang Diyos para kanimo. Nga imong katunan o imong gamiton o imong angkunon, claim. So, ang balik kong pagpangutanan nimo, pila na magkasaad ang imong na sago, dili kay sago, kundi nagkatunan. You see? So, God mandates believers to claim His promise. Kay kini, sa imong pag-claim nini, this will lead you to occupation with Christ. Dala kanimo kini ngadto sa pagkaokupado kang Ginoong Hesukristo. Unyang ikapito na pod nga Yahweh, mo ning ginganlan na nato og Operation SLA. Ato naman po ding gitukbil kaniyan to apan atong balikon sa Operation SLA. S stands for study, L stands for learn, A stands for apply. S, study, L, learn, A, apply. Study, learn, apply. Study, learn, apply. Okay? Study, pagtuon, pagkaton. Learn, pagkaton. Apply, paggamit. You see? Because it's one thing to study God's Word. It's another thing to what? To apply the Word of God. You see? Mahimo magsige kag tuon sa pulong sa Dios. Hala, bisag tanang higayon. Apan, wa man nimo tuohi. Wa man nimo
tuuhi ang imong nakatunan. Sige man lang kag tuon. You see? Akong balikon, the principle is, studying God's Word is one thing, but applying God's Word is another thing. Mo kanay daog nga imo na kanang i-apply sa imong kinabuhi. So ay, good. Manay news why God does not lie sa iyang saad. Saad na sa Dios. Kini mo ni atong gitun-an nga ikaw mahimong mananaog, winner in life, here and hereafter. Okay. Lain na pong Yahweh. Another key of success in life. Your station in life. Unsa man ang imong gitrabahuan, unsay profession. Okay? Your station in life, mao kana ang imong full-time Christian service. Full-time. Kung hay ka karon magtrabaho, hay ka karon mamutang, okay? Mao kana imong full-time Christian service. That's number 8 key. Unya number 9 key. Do the things as unto the Lord. Ato naman ning gitukbil kaganiha. Now, doing, kanang pagbuhat. Kay, kung maghisgot ng tagbuhat, doon na rabay duha ka klaseng buhat sa atong pagpadayon sa pagtuon. Doon ay Diyos nun nga buhat, o na ay tawhanon nga buhat. Okay? Unsa man ang tawhanon nga buhat? Human good. Okay? Now, I'm talking to you as a believer. Dili ni mo apply sa mga dili magtutuo. Para ni mo kini magtutuo. Duha ka klaseng pagbuhat o buluhaton. Tawhanong buluhaton o Diyos nung buluhaton. Akong i-define ang human good. Human good is anything and everything a believer does outside of the plan of God. Outside of the operational divine dynasphere. Kung tuwa kas gawas, hay where will you land? Anto sa CDs. Unsa man yung CDs? Cosmic dynaspheres. Cosmic ihang sa tanas. Okay? Kaya gaat bang man God's divine dynasphere o Satan's dynasphere. Papiliun ta. Asa man tabuot mo puyo, anto batas ihang sa tanas nga dapit o diribatan sa dapit sa Dios nga naigahom sa Dios. Papilion ta na atay kabubuton ipagamit na sa Dios. God would say, choose. I'm giving you the choice. Ato ka ba mo puyo sa CDs o diri sa akong dapit nga divine dynasphere. Now, kadtong imong buhat tanang nga buluhaton nga tuwa ka sa sod sa CDs, mao na human good. Mao na mga tawhanong mga mayo nga gikumpara ka nagkahoy, kogon o gagami, wood, hay, and stubble, sumala sa 1 Corinto 3:12. According to 1 Corinthians 3:12. Abrihe mong Biblia diha. 1 Corinthians 3:12. Nagahisgot ka na wood, hay, and stubble nga mo ka na gitandi ka sa human good. Apan, unsa man tong divine good? Okay? Just the opposite. Anything and everything a believer does inside the divine dynasphere, the DD, o kining ikumparar gitandi sa gold, silver, precious stones, bulawan, pilak, unsa, mahalong mga bato. Matod pa ka naghihapon sa 1 Corinthians 3:12. Okay? So, now ka na ang number 9 key. Ang tutas na po, 10th key. Confess every sin you commit. Kumpisal na yun. Kung na kay nalinggatan nga nakabuhat ka sa ba sa nahuna, sa ba sa dila, sa ba sa buhat, hingan lead dito. Ikumpisal dito nga to sa Diyos. Unsay 1 John 1:9, if we confess our sins,
God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. All. Apil na tong imong nakalimtan. Dili kayo kalimtan lang, kalimot-kalimot lang, kadtong yung nakalimtan. Okay? So, hinganli ang imong nahinumlumang sala, ug kadtong imong nakalimtang sala, i-apil ka nagpa sa Dios. God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Timan din ang all, underline that. So, ika-11, the 11th key of success in life. Rest in the Lord. Maunihan lang na ito, faith rest. Ano sa manibot pa sabot? Faith rest. Well, sabi ni saya, pagtuo o pahulay. Basta? Rest man, pahulay. So, una kay pagtuo ngadto sa Dios. Ang imong yung hugot nga pagtuo sa Dios. Kana nagadala og kapahulayan. Mao na ang kanang open secret na sa Dios nga gihatag kanatong mga magtutuo. If you want rest, gusto kag relax, then have that faith, true faith in the Lord. Muna nga nag-faith rest life. Kay, kini kong faith rest life, pagtuo kini nga nagdaog kapahulayan. Okay? Na ay tuno ka, indon ta, paagi, indon ta, tuno ka paagi, nga imo kining ma-apply. Una nini, claim a promise. Di pa dugay atong isugutan? How many promises God has for every believer? 7,000, 7,000 promises. Okay. Siya ro naman, huwag tayo nakatunan niya ng 7,000. Okay? Kadaghan. Kinadaghanan ng mga saan sa Diyos. Narika na to. So, ang una, claim a promise. Ang kuna, panglitan na kay giatubang suliran. Okay? Claim a promise. Usa sa promise sa Diyos, casting all your cares upon me, for I care for you. Casting all your cares. Imo kining iunsa. Tanyag ngadto ihatag mo sa Dios. Dios, iniya na ako'y suliran Dios. Nagampo ako nga imo kining hatagan sa imong solusyon. Okay, moingon ng Dios. Claim my promise. Casting all your cares. Ihatag narikan ako kanimong suliran. Ito na, ning claim ka man. Unya ang sunod ni nga, the next step after claiming the promise, mao ang imong think of what God can do to your problem. Okay? Una-una, nga nagyoy himuon ng Diyos. Ug ang ikatulo nga bahin nini, mao ang pag-relax nimo. Relax because God is in control. Siya na ang mga control niya itong tanan. Sa imong suliran nga giatubang. Mao ni ang unsa mechanics sa pag-apply sa faith rest life. Claim a promise, think of what God can do to your problem, and then relax because God is in control. Hagto tas ika napulog duha, the 12th key of success in life. Maintain humility. Pagbaton, pagpadayon sa pagbaton sa imong pagkamapaubsanon. Ang laing nga nini is grace orientation. Ikaw na oriented, nahiluna sa grasya. So, acknowledge, kay kini ko nagasubay kining maintaining humility, nagasubay kini sa prinsipyo, the way up is the way down. Nakita ni mo ka ng prinsipyo, ha? The way up is the way down. Anto yung magsugod sa ubos. Okay? Now, acknowledge that
everything you are and you have in life. Ang tanan nga naa diha sa imong kinabuhi, nga imong naangkon sa imong kinabuhi, everything you are and you have in life, you don't deserve, you don't earn, nor work for. Di yung wa kay katakos, dili ka ngayan, maunay, buti pasabot sa grasya. Kung kanto kining ipadayon sa sunod nga higayon, ayaw si piyata ang pagsubay nini. Alang sa sunod na tong sumpay, kay daghan pagkitag pagahiskutan. Nga sarang na tumagamit sa itong adlaw-adlaw panginabuhi, ingon nga mga anak sa Diyos. Mag-ampo ta. The scripture declares God in this manner loved the world, that He gave His only born Son, that anyone believing in Him may not perish, but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit there sa imong nahimutangan, ining adlaw, with your eyes closed, aron sa pagsiguro of your privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you personally and permanently. And that is the decision, to trust in Christ as your Savior, to believe that He died on the cross for your sins, that the only thing that you have to do to get eternal life, and that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Let us pray. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly today. We ask that you will open our hearts to these things, increase our perception, our comprehension of them, for we ask it in Christ's name. Amen.